Niining ikaupat nga adlaw sa atong nobena ni Santo Niño dinhi sa atong parokya, pahinumduman na sad nato ang atong kaugalingon nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, "Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan." Niya ba'y mga suga dinhi sod sa atong simbahan? Unsa man ni? Mao ba ni ang Ginoo? Ug ato ning pagngon, okay ra? Pwede ra sad. Ang unang pagbasa naghisgot nga ang kahayag sa Zabulon og Neftali moabot og kining maong kahayag mao ang matawo nga manunubos nga Mesiyas, matawo sa ato pa mahimong bata, ipanganak niya. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan na magkabingkil-bingkil gyud ta basta magsige ra tag tutok og mga idols nato nga mga tao, pero kung mututok na ta ni Kristo, magkahiusa na ta. So mao gyapon ni si Santo Niño nga nahimo ng magsasangyaw, nga nahimo ng dakong tao nga nagsangyaw, nga matod pa sa atong ebanghelyo, gilibot niya ang tibuok lugar sa Galilea, unya nagkuha pa gyud siya, nagpili siya og mga disipulo. Lingiay mong tupad, ingna hayag ra ang imong kinabuhi? Nahayag? Kanusa man ta makaingon nga kanang tawhana nagsubay sa kahayag kung klaro niya asa ang iyang ending? Kana bang kahibaw ka ba asa imong ending? Kaya ni karon simba ka. Unsa may ending nimo? Unsa may end point aning imong pagsimba? Ha? Nilingi imong tupad. Ingna nana kay end. Inaklaro na nimo ang katapusan. Kay magsige ra tag ingon, "Ang Ginoo ray magbuot, Father. Ang Ginoo ray magbuot." Wa kay klaro eh. Paghimog imong desisyon. Si Kristo, iyang gitawag ang una niya mga disipulo, apil ning atong patron, igsuon man ni Juan. Klaro kaing tumong. "Tudluan ta mo pagpanagat og mga tao." Dili lang kay kuyog-kuyog lang. Asa man ta? Ah, basta kuyog lang. Asa lagi ta? Ay, kuyog gud sa mga eh. Giklaro gyud ni Jesus, "Biyain ang inyong pagpanagat og isda kay tudluan ta mo pagpanagat og mga tao." Daghan sa kay nato karon nagsige og uyab-uyab, nya way klarong tumong. Asa man ta? Ah, kuan ta? Laag ta. Way klaro, unsa man ang inyong uyab-uyab? Para lang uyab-uyab o para minyo? Gikan be, tubagan ninyo mga batanon. Nya na say nagminyo, wa say klaro. Unsa man ang inyong pagminyo? Para lang kuyog-kuyog, para ingnon nga naminyo na ka, nakasettle down na ka, o para langit gyud na? Unsa na para langit na? Ah, mahog lang tag minyo-minyo, uyab-uyab. Kini sa akong pagkapari, klaro kang tumongan eh. Unsa may tumongan eh? Klaro kayo nga kinahanglan gyud nga atong palambuon ang simbahan. Kay kung magsige kog puyo diri sa parokyang gi-assign na nako, asang akong assignment, unya maguba lang na siya, may pagwa na lang ko magpari. Nya kamo, unsa man say tumo nga nisimba man mo? Tabang mo pare. Makighiusa tas pare. Nya unsaon man aron magkahiusa ta? Ano to na, ni ending na. Sa ato pa klaro kay ending. Di ba? Mao na nga nindot lagi nang hayag gyud ba, hayag. Kay kani man kong hayag, klaro nimong ending. Pero ngit-ngit asa man ta ani si kikap-kikap niya, nabangga na di kas bongbong or nahog na kas pangpang kay wa may klaro. Pero inig hayag, uy sus, pangpang naman di ini. Klaro kay asa ka moditor. Og unsa may makapangitngit nato? Kana gyung sala. Unsa may makapahayag nato? Ang grasyas Ginoo. Ang grasya. Asa man mo baha ang grasyas Ginoo nining atong pito ka sakramento. Mao na hangyo kita na kanang nagpuyo-puyo naa gyud mos kangitngit, way klaro asa mo padong, hasta inyo mga anak mahug na sa impierno. Mao na dawata dayon ang sakramento, sakramentos kasal. Mao na karong tuiga na atay duha ka mass wedding. Ang pasabot anang mass wedding, libre ang processing pero dili libre ang donation. Kay naa ra ba sa uban, libre tanan pa dir, wa na may bayronon, ngano gud taong wa tuga-tuga mo pagkasal, wa di mo ihatag. Pero love offering, pero ang tanang processing, kay basig di mo ka-process, mao ra ba dayon ay rason dili mi kapakasal, kay di mi ka-process. Ilibre. Libre ang process mo. Abot man lang mga dool-dool, 1,000 ang tanang process, kuhaan ng mga papers, mga sinumar, mga certificate, mga lisensya, oh, ana. Nakaron, duha ni ka mass weddings. Ang atong talahurong mayor sa munisipyo nato dinhi, mag-sponsor sila og mass Catholic mass wedding karong June 19. Gusto mo moabil ana, didto mo apply sa munisipyo. Pero Catholic na, anhi gyapon na simbahan, June 19. Nya ang ato sad nga gitawag natog church sponsored mass wedding karong July 18. Isod nato sa nobenaryo sa atong 163rd fiesta celebration puhon kung buhi pa mo. Ana. Mao na nangandoy ta didto sa ila, matod pa sa atong civil registrar officer nga nakigsulti namo few days ago, ningon siya 50 ra kabuok, Father, ang limit namo, ingos mayor 50. So first come, first serve, 50 didto sa munisipyo. Ang ato dinhi kay 163 years naman ta karong tuiga, nigpista na to, 163 ang atong target. Ngilingay mong tupad ing na apil sa kag puyo-puyo. Nya uwa na siya maapil og puyo-puyo, basig naa sa iyang silingan or kuyog niya sa balay. I-apply dayon kay aron makaasod sad mos 163 ka couples. Kaya dili? May na lang na karong tuiga makasave tag 163 plus 50. Pila na? 213. 213 unta ka couples ang masave. 213 unta ang mabutang nas kahayag dili is kangitngit. Ana kana relasyon lang nas nagpuyo-puyo kay ubay-ubay gyud nagpuyo-puyo dinhi sa tong parokya og sa tibuok Pilipinas. Tinud-anay lang. Nalimot nga wa na nay padulngan ang inyong love. Sige mo yun, "Love you, love you. I want to be with you always." Ah, hilas biya ninyo. Nya padung na de ambak pangpang. Ah, kay naaman ang sala. Ana, imagine ng pito ka capital sins. Kinsay na nga igo ana karon, maghinulsol na ta kay wa nay kapaingnan, mapuno tas kangitngit. Unsa may seven capital sins? Paligas ang iyang abbreviation. P, pride. A, anger. L, lust, pinakalami. Unya, E, envy. G, gluttony, ngaon kayo. Nya dayon A, avarice, ang kahakog. Ang S, sloth, ang katapulan. Kining pito, kung musuod na ni sa atong kinabuhi, mungit-ngit gyud ang atong kinabuhi. Di na ta kakita. Pareha ng avarice, kahakog, kahakog sa kwarta, kahakog sa gahom. Tanawang nangaigo nato karon nga mga government officials ni ana, dili ka kita nga ang ila daing pagsigig pangawat anang billions kanang trillions, unya ila pag yung gipadayon hangtod karon, gikan atong matupang kinadak-ang kinawatay 2023 hangtod karong 2026. Di sila kakita nga porti ng lisuras Pilipinas nga uwaw na kay tag nawong sa ubang mga nasod kay way flood control nga mga daot naa sa PhilHealth nga wa nay budget, ug sa atong drugas nga rampant na sad kaayo, nia pa gining pinatyanay na sad karon, unsafe environment, nia pang kakuwang sa employment, no, kuwang na sad tas investors. Mismo ang atong tourism nahugno na ikumparar sa ubang mga silingan nato, mga nasod nga gagmay ra gani na silang tourist attractions. Kita na layo na kayta. Ngano man na ngit-ngit na ang Pilipinas? Tungod kay nasudlan og sala sa avarice, kahakog, kanabang ang kunon gid nimo ang dili imo. Nilingya imong tupad. Ingnawa ka maigo ana. Kanang ang kono nimong karsada nga himuon nimong parkingan sa imong motor o sa imong sakyanan, di ka naigo ana. Kanang anha jud ka maninda anang karsada, di ka maigo ana tungod las imong negosyo. Kanang magbuhi kag mga baboy, imong mga manok ana nimo ihog ang imong mga hugaw sa sapa. Wa ka maigo ana, di ka kakita nga kanang sapa gamitonon manas pagpanglaba, pangaligo, pamuubos tanom, pulos na man hugaw sa imong hayop dihang naggadagan anang sapa. Perti pag yung bahua, kamong naghimo ang mga baho kayo nga mga pigiri, baho kayo nga mga factories, wa mo kakita na ana nga nakahatag nagdakong pollution sa atong mga ikaigsuonan. Siging hanggap ana, wa ra ba kapahimos ang ila ang pollution, ang imo ang income sa imo ng kahakog. Nya labaw na gyud maigo ka ng P, kanang pride. Igo ka ng pride, di na jud kakitaan ang imong tupad. Bisan ka na imong tupad og higda, di na kakita. Wa na gud mo'y tagdanay diha Sodsbay. Kaya nga igo mas garbo, kaya ang makita as garbo ang kaugalingon naman lang. Gilingi ako no imong tupad. Ingna kita pa kanako. Na wa gyud manglingi ay na kana nga igo nas garbo. Klaro ana. Wa kita. Di ka kita. Mao na pakapina na tog usa kanang L, mao man ay pinakalami. Unsa man ang L? Lust. Unsay Binisaya ana? Kaulag. Unsa pay laing translation? Kabigaon. Mao na siya. Maigo ganing pari ana, patay yung madre. Usahay maapil pang sakristan og mga lectors og mga youth. Oy, daghan kayong kaso karon nga igo. Unya, pari atong hisgotan, mga obispo nga igo ana. Labaw na mga politicians. Di ba? Left and right. Labaw na ning nanimba ron. Oo na. Di nakakakita nga kanidi ay usa ka dakong kaulawan. Mao nay sala. ni Herodes og ni Herodias. Gipangasawa ni Herodes or gipuyo niya ang asawa siyang igsuon nga si Herodias, iya igsuon si Felipe, asawa Herodias, iyang gipuyo si Herodias. Gibadlong ni Juan nga magbubunyag, gipriso siya. Mao na diri sa atong ebanghelyo, si Kristo nisugod og sangyaw, kusog na kaayo kay napriso na si Juan og nisangko yung naputlan sa liog si Juan tungod tos usa atong salaan ni Herodes, kaulag. Di magpabadlong kay lami kaayo. Kana ding same-sex union karon, bunga man nas kaulag, di gustog bata pero gustog lami. Kana ding mga pills, condom, IUD, palaygit, pa-vasectomy, bunga man nas kaulag, dili gustog bata, di gustong mahasol, pero gusto kayog lami. Kana ding abortion, kana ding premarital sex, mga elementary pa, mag-short-short na, angkas-angkas anang motor, nipis pa kay glawas, kung sa manok pa deep ang maihaw kay way unod. Pero wa na, gi-barbecue na, didto sa Hagunoyan, giasal didto sa may kasagingan o kalubihan. Nga way buot, nagsigig buot-buot, nya kugos-kugos dig bata dinhi pabunyag, way mga kasal. Pari pa'y sulingahas naong inig yun, "Oh, ngano wa mamoy kasal?" Gayawa-yawa di, naong ni pari yawa-yawa. Mo ana pa. Di ka kita. Kay naas kangit-ngit mo na gihayagan ta ni Senyor Santo Niño. Manghinaot ta nga hastang ato mga government officials mahayagan na unta. No? Gikas presidente hangtod barangay officials mahayagan na unta sa grasyas Ginoo. Unya mamili sa tagkadto sa mga tao sad atong pilion sunod eleksyon kana sang nagsubay sa kahayag. Wa magsigig pabiktima anang paligas. Unya magpaligas lang, priso dayon, impeach dayon, paligas man na gyapon. Kanang mo kamaong mo antos, kanang kamaong mo alagad, sama pananglit, mamalit og slot. So, ano ta pananglitan no, atong i-update ha, tanaw na to, di ba makalingo-lingo mo kahinaya gid ay no. Atong grace, 168,208 na ang atong halin, naapay 531,792 ka slots available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,313 na ka-challenges atong nadawat. Ang atong PPSC ni hinay baya mga igsoon kay ni paspas man sang ato gong kuan katong para sa Santo Niño amay ra sa doy, okay ra gyapon na, we can wait. PPSC, 94,639 na ka-slots atong halin, napay 5,361 ka-slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 190 pang atong nadawat. Karon ang DPR niabot nag 33,505 ang atong nadawat. Nya atong bana-bana mo cover nig mga 56 kabalay. Nya karon tagaan ta mog sample kay sample house man ni giunag himos atong kontraktor aron ma-determine og unsay mga adjustments. Mao na ni ang atong nabuhat nga balay, atong tan-awon kadiyot sa screen. Before ay man tong before. O kana dili na kanang naasluyo. Nawa lagi ilang balay. Unya dayon after ana. Oh, naa pa ginay CR. Oh, nas kilid. So mao na siya ang atong gihimo niya akong gipa-analyze sa atong kontraktor, 60,000 may atong budget, niabot mag 84,000 tanan. Nako adjust sa gana ninyo brad, siya nga sige pader amo ning adjuston nako kana rabiyan 60, pero sa pagkakaron start pa man na, so kuan lang. So salamat kayo nakasugod na ta nya by next month mo focus na ta diha aron mahuman unta nato kining 56 kabalay. more or less. Unya sa ato sad nga PSSPP, karon na ra ba ning Sabado? Wala, hutda gyud ni ninyo. Ang atong halin niabot nag 7,284 nya, 2,760 na lang ka slots ang available nga tag 100 pesos per slot, kay 10,000 man ni atong gibaligya. Pero among kwenta-kwenta, mura magmulapas ta sa 1 million atong budget. So palit lang mo eh, kutob sa maabot. Total, para bitaw ning Santo Niño ana ha. Di atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Nya ako sang ibalik dinhi pagsulti ang atong paagis pagpalit og slots. Una, dihas gawas, pwede mo makapalit diha sa atong mga lamisa o sa atong opisina. Apil lang ngadto sa mga kapilya na ay namaligya ngadtong slots. Nya pwede sad sa atong bank accounts. So nawa na tong atong San Vicente Ferrer, ato na tong gi-close. Thanks be to God. Salamat sa tabang sa atong arsobispo nga nipirma dayon siya sa closure. So ato nang giilisan. Oh, nanatay BDO, no? Ni ano na din his Compostela, RCAC, ASP SAC or ASP SAC. Muna na ang atong bagong partner nga account niya. Mo-open patagbalik sa Land Bank RCA, kuan gihapon sa Compostela gyapon, ASP Archdiocesan Shrine and Parish of Santiago Apostol de Compostela. So salamat na ato na nang natangtang kay aron wala nay ma-confused ana. Ako lang ni isulti ninyo kay wa man ni nako gamita, gamit man ni nato gyapon sa atong parokya. So magsige mo view, like, share, subscribe. Basi mo dako-dako pa ni. Be ako lang kuno i-check up be kaning nanimba pila ka buok dinhi kada adlaw gyud magsige view, like og subscribe sa akong YouTube channel. Taas ang kamot, be honest. Sus, napo ra ka buok. Unsa nakagkamong tanan, no? Muhimo mo ana. Niabot man ganit og 310,000 kapin. Samot na yung mutabang mo. Before we know it, makahimo na tagdaghang projects dinhi sa atong parokya. No? Naagyapon mo sa kangit-ngit. Eh, sige na, manindog na ta.